Nga ebanghelyo nagsaysay kini sa usa ka sitwasyon nga diin si Jesus nakikaon ngadto sa mga inila nga mga Parisiyo. Unya alang sa mga Parisiyo naniid sila kung unsay buhaton ni Jesus. Apan nakamatikod si Jesus nga adunay mga giimbitar nga bisita nga diin nagpili sa mga pinasilunggan nga mga lingkuranan, higher position sa mga lingkuranan diha sa usa ka kumbira sa kasal. Oni nga para sa mga Hudiyo, sa mga Parisiyo, ang usa ka dignified nga lugar o luna mahitungod sa usa ka kumbira mao kini ang paghatag sa mga gitawag significant figure diha sa katilingban kung naa ka sa mga taas nga posisyon sa mga lingkuranan mahitungod sa kananan. So mao na nga para kanila sa mga Parisiyo, ang kananan is a place for discussion. Kung sa ato pa kana makaistorya ta labi na diha sa mga significant people diha sa maong kumbira. So namatikdan siya nga naagi mga bisita nga mopili sa taas ug importante nga mga luna diha sa kumbira sa maong kasal. Kung atong tanawon, mingon si Jesus, kung kamo imbitaron og kumbira sa usa ka kasal, ayaw kamo pagpili sa taas nga mga posisyon o butanganan sa mga lingkuranan. Abilin kamo diha sa ubos. Kay unya, tawagon mo sa nagsaulog sa ilang kasal, nga palingkuron mo sa taas, siyempre ang imong pagbati na agyod sa gitawag dignified, significant figure or person diha sa maong selebrasyon. What the Lord is trying to tell us this morning is that we have to embrace the virtue of humility. Pagka mapaubsanon. So embracing the virtue of humility, that means that we have to humble ourselves. The word humility comes from the Latin word humus. H-U-M-U-S. Buot ipasabot, yuta, soil, land. Sa ito pa, ang yuta, tamak-tamakan raka. Ang yuta, naagyod sa ubos. Tungod kay ang yuta, tamak-tamakan naman siya. On the mind of the people, other people, ang yuta, very insignificant. Kay tamak-tamakan ramang ka. No dignity. Mabitan na kung tamak-tamakan, mingon sila nga, gitamak-tamakan nimo ang akong dignidad. Sa ito pag ipakaubos nimo ang akong pagkatao. So kina atong tanawon nga ang pagpaubos di ay mo nang itawag magpayuta. We have to keep ourselves always grounded, keeping ourselves always grounding in the person of Jesus. Mao na ang buot ipasabot sa pagpaubos. Tamak sa yuta. Mabitan ng nga, kining tawa na yun, naglutaw ra yun siya. Lutaw. Sa to pa, way unod. Wala nakatamak ngadto sa yuta. Mingon sila nga ganahan lagi ko nimo kay you are very down to earth person. Down to earth. Makigiusa, makisama ngadto sa mga tao diha sa ubos. Bisan tuod siya na siya sa taas nga posisyon sa katilingban. Apan gipili niya
nga makisama, makiguban, mubati sa mga tao nga naa sa ubos, down to earth. Tao nga ni-connect, ni-relate sa kinabuhi sa mga tao nga diin naay mga pag-antos sa kinabuhi nga nibati ka umitabang mihatag sa imong sakripisyo sa kaugalingon para pagpadayag nga ikaw nakigiusa nangalagad sa mga ubos nga hutong sa katawhan diha sa atong katilingban. That's precisely what we call humility. Atong timan-an nga adunay duha ka klase sa humility. Kanang gitawag nato pride, no? Kanang gitawag nato nga klase sa pagpataas. Una kanang positive pride. O sa example nini, mingon ka, ako kay bright man ko, tungod kay bright man ko. Gwapo ko kay, gwapo man ko. Bright ko. Ako kay, maimang kumukanta kay, ako naguna. Maayo ko, musayaw. Tungod kay, ako ginang talent. O na gitawag, positive pride. Kanabang mubati kang sa imong kaugalingon nga, maayo ko makanta kay, kini ako gini siya. Ako. Wala ni mo gihunahuna nga, kanang imong pagkamaayo nga mo kanta, maayo mo sayaw, sa imong pagkamaayo nga mo istorya, sa imong pagkamaayo nga tao, hinatag na sa Ginoo. Dili na imo. Mo nang gitawag na to positive pride. Mingon ta nga, kaya na ako na siya. Ako pa? Manggihatagon, ako kay manggihatagon ko, tungkol kay manggihatagon man ko. Ako na good na. So that is what we call positive pride. Ikaduha ka ng negative pride. What does it mean? Negative pride. Mingon ka, ikaw lagi kay bright man ka. Sa dili man ko bright, bulok man ko. Ikaw kay gwapo lagi ka, sa pangit ko eh. Ikaw kay maayo lagi ka, manggihatagon. Sa dili, di ko manggihatagon. Kana bitawng udayeg ka sa imong sikatao, nya dili nimo dawaton ang iyang pagdaig. Kay gusto kang daygon pa ka ug otro, di ba? Reverse psychology. Mo nang gitawag na to negative pride. Gidayeg man ka, mingon ka pa, dili ba? O sige pa, sige pa. Pustahan pa. So mo na ang pagpahinumdom kanato sa duha ka klase sa pagpataas, positive and negative pride. So pahinumduman tas Ginoo sa atong kagalingon nga kita magpaubos. Pareho ra guna sa yawa, di ba? Ang yawa mapahitason magyud siya. Gusto magyud siyang mutupong sa Ginoo. Gusto siyang gamhanan susama ug labaw pa sa Ginoo. Mo nang ningon sila unsaon man nato pagbuntog ang yawa. Ningon siya, magfasting ko. Magfasting ko. Ningon pod siya, unsaon man ako ang yawa di man mukaon. Di gihapon ako siya mabuntog bisan pagdili ko mukaon kay ako ning isakripisyo para buntogon ko na kuning yawa kay siya aron magpaubos siya. Di gihapon. Pero moingon siya, magpaubos ko sa akong kaugalingon. Magpaubos ko sa akong kaugalingon. Mabuntog yun nato ang yawa. Magpaubos ko sa akong kaugalingon kay naa may Ginoo nga mulaban nako. Mao na nga mingon ta sa atong kaugalingon nga di gyud ko gamhanan. Mao nang muduol ta sa Ginoo
sa panahon nga adunay mga pagtintal, mo nang samukon ka sa mga dautan nga espiritu, wa tay laing dangpan kun siya, because we are not powerful. We are not powerful. We have to remember that everything comes from God. Everything comes from Him. That is why we have to be humble. We have to feel that we are insignificant because God is very significant. Ita, usa ta kayuta. Apanahimo ta nga usa ka tawo nga adunay dignidad tungod kay gihatag sa Ginoo ang dignidad sa matag usa kanato. Nakaabot ta sa simbahan karon tungod kay gitagaan kita og strength, tiil nga aron makaanhita sa simbahan. Itagaan kita og nindot nga tingog kay hinatag sa Ginoo na nimo. Itagaan ka og maayo nga salabutan sa Ginoo, kanang wisdom, kaalam gihatag sa imo, hinatag sa Ginoo. Ang tanan hinatag sa Ginoo, walay ato. Ang ato lang kanang gitang tugsala. Ang tanan iya sa Ginoo. Ang imong sakyanan, ang imong balay, ang tubig, ang adlaw, ang hangin, hinatag sa Ginoo. Mabitaw na nga, mubati kita nga sa kanunay magpaubos. Mo nang mabuntog na to ang yawa, ang dautan, pinaagi sa atong pagpaubos, sa atong kaugalingon, nga dili na to ni mapildi ang yawa kung kita lang. Pero mapildi na to ang yawa sa pagkamapabusanon tungod kay nagtuo kita nga diha sa atong pagpaubos ang Dios maghatag kanato sa dugang nga kalig-on nga andam kita makigbatok sa mga dautan, mo resist sa mga temptation nga mulikay kita tungod kay gitagaan kita sa Ginoo inner strength, courage and confidence because we have put our trust always and only in God. Mao na ang pagpaubos. Ang Ginoo may modelo sa pagpaubos, di ba? Gikan siya sa langit, transcendent. God is transcendent. Ninaog siya sa ubos, immanent, nakighiusa, niambit sa atong pagkatao. So kung imong tan-aon, ang Dios nga gamhanan nga nasa langit, nagpaubos sa iyang kaugalingon, mianhi sa yuta, aron mo ambit, makighiusa, mubati, muhilak, uban kanato sa mga naghilak, sa mga masakiton, naa ang Ginoo, nakikiusa kanato diha sa atong mga balatian, ug mihikap siya kanato aron mamaulian kita sa atong mga balatian. Ang Ginoo naa ninaog aron kita maluwas gikan sa atong mga kasalanan. Itagaan kita niyag kahayag aron kita maglakaw uban kaniya. Wala kita maglakaw sa kangit-ngit tungod kay ang Ginoo nagpaubos siyang kagalingon nga mubati, makighiusa, muhilak, makigduyog, mupanaw uban kanato. Tungod kay nagpromise siya kanato nga nag-ingon siya, go and make disciples to all nations, baptize them in the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. The last statement he made mention, he said, I will be with you till the end of time. I will be with you. Ako mag-uban kaninyo in good times, in bad times. For richer, for poorer, in sickness, in good health, hangtod sa imong kamatayon o pagkabanhaw, ako mag-uban kanimo o mag-andam o dapit o luna alang kanimo dinhi sa akong gingharian. That's precisely what the Lord is trying to tell us. Be humble. Be humble. Because when we humble ourselves, we will be exalted by God into the kingdom of heaven prepared by Jesus Christ, because all of us are special, so important and precious before the eyes of God. Nothing to worry,
ayaw kaguol, ayaw kabalaka. Basta mapaubsanon lang ta, magpaubos ta. Ay usa ka pari nga ningon siya sa iyang istorya sa humility is a very difficult virtue. Thanks be to God, I have that virtue. The fact that he's telling that, he's so proud of himself. Humility is a very difficult virtue. Thanks be to God, I have that virtue. So lisod, magpaubos. Lisod. Kinsay makapildi sa mga taong mapahitason, mapabsanon ra gyud. Kamo mga asawa, bana, na aning usahay kanang arrogance, pride, magpaubos lang. Daghan gyud ka grasya madawat. Sa masag-ingon sa itong mga ginikan, walay kumo nga magpailob sa kaugalingon. Walay kumo kung magpaubos ta. Kung maingon ta natin kontra, bahala ka diha. That's pride and arrogance. Asa ba ko makigiuli nimo? Asa ba ko makigistorya nimo? Imo nang gi-close ang grasya sa Ginoo. Siradaan nimong grasya sa Ginoo nga mulihok niya sa imong kaugalingon because of pride. Because of arrogance. Ang yawa, nahimo siyang yawa, dautan, tungod kay gusto siyang gamhanan pa sa Ginoo. Remember, we are not powerful. Even if you have the higher position sa katilingban, be humble. Pari, be humble. Husband and wife, be humble. Businessmen, be humble. Governor, mayor, be humble. Pope, bishops, be humble. Kitang tanan, gitawag sa pagpayuta sa atong kagalingon. Salamat sa Ginoo. He reminds us this morning that we have to embrace the virtue of humility. Mahimo lamang nato kini if we put our trust and we cling ourselves in the person of Jesus. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Palihog